Pinas. Kayang mag-ibig, palas ng silanganan, palab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang hanggang pag-ibig, sa mandulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa sibuyan, sa langit mo'y buhay. Malinagang tula at awit sa panay minamahal, ang ismag ng matawat mo'y tagumpay na nagtinilig, ang bituin at araw niya kay kamay ni magdidilim. Lumalang araw ating magsilang, uyalangin sa piling. Magligaya lang ko ay mag-aakit, ang mamatay lang dahil sa'yo. Maayong buntag, lain na usab nga adlaw diin kita magkaton. Sa dili pa ko magpadayon, magampo sa ata. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Salamat, salamat Ginoo. Oh, walay tubong imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo. Oh, walay tubong imong kaayo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Hello, maayong buntag. Kagahapon naghisgot ta kabahin sa mga nagkalain-lain nga emosyon. Sama sa nalipay, nahadlok, nasuko ug nagsubo. Nahinumdum pa ba ka mo? Maayo. Karong buntaga, lain na usab ang atong pagahisgutan. Andam na ba ka mo nga maminaw? Maayo. Tan-awa ang atong palibot. Unsa man ang inyong mga nakita. Sakto, adunay mga butang nga magkapareho. Unsa man ang mga butang nga inyong nakita nga magkapareho. Sakto. Orasan. Florera. Sakto. Sakto. Lingkuranan. Sakto. Pisara. Pila ang mga butang na inyong nakita nga magkapariha. Sakto. Orasan, florera, lingkuranan o pisara. Mao kini ang mga butang nga inyong nakita nga magkapariha. Atong hinumduman nga adunay mga butang nga magkapariha. Kung moingon ta og magkapariha ang mga butang, kini pariha og porma, kolor, gitas-on o gidakon. Karon magpakita ako og mga letra, mga numero ug mga pulong. Ang inyo unyang pagabuhaton, inyong itudlo ang mga magkapariha. Andam na? Maayo. Sa unang grupo sa mga letra, unsa ang letra nga magkapariha? Sakto. Ang letrang M o ang letrang S. Sa grupo sa mga numero, unsa man pod ang mga numero nga magkapariha? Sakto. Ang 4 o ang 5. Sa ikatulong nga grupo, unsa man ang mga pulong nga magkapariha? Sakto. Asa, asa. Masa, masa. Sa inyo niyang unang buluhaton, inyong pangitaon ang mga letra nga magkaparehas ug inyo kining ikahon. Andam na nga magtrabaho? Maayo.
Sa inyo unyang ikaduha nga buluhaton, inyong kuluran og lunhaw ang mga numero nga magkapareha. Andam na nga magtrabaho? Maayo. Karon kay nahuman na ang tanan natong mga gimbuhaton, dili nato hikalimtan ang pag-uli sa mga butang ngadto sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga plastic box. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love and trust me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Yehey! Lain na usab nga adlaw ang nahuman. Manghinaot si teacher nga sa gihapon aduna kamoy nakatunan. Kini si Teacher Alma ang inyong magtutudlo nga magaingon. Daghang salamat ug hangtod sa sunod nga higayon. Bye!